darkness, no? So kaya ka tanggalo ni Jesus diha. So si Jesus ang nagbayad ug nagpasaylo sa imong sala. So paunsa man na pastor nga kung siguro kung ikaw mo tan-aw si imong kaugalingon murag wa na may kausaban ug walay kapasayloan. Actually gibuhat ni Jesus dito ni manghapon. Share lang sa kog word kadali, Ma'am Hawkera, sis. Gibuhat ni Jesus na dito sa cross. Siya ang maong gilatos, gibunalan, giluwaan, gitadyakan, nagkadugo, no? Si Jesus halos di na mailhan nga tao pa siya. Siya ang gilansang dito sa cross aron ikaw ug ako na ay paglaom, ana ay kapasayloan. So inana ka kapalangga. So inana kita kapalangga sa Ginoo. Ang kinahanglan lang natong buhaton is i-surrender atong kinabuhi kang Jesus. Ato ang i-submitar kang Jesus ang ato ang kinabuhi nga mayunta nga di na nako ni kaya Lord akong kinabuhi. Gusto nako Lord ako na ning itugyan diha kanimo. Pasaylo ako, no, mga itag kapasayloan. So iyon ang Bible, si Jesus mao ang libreng regalo. So imo lang dawaton si Jesus Christ kay aron sa matag adlaw ang eternal life man good is sa matag adlaw si mong kinabuhi ubanan ka ni Jesus. So naay paglaom, no, ayaw kundi na imong kaugalingon, no, naalagi na giandam nga mga maayong butang si Jesus sa inyohang kinabuhi igsoon og palangga mo ni Jesus usay gani siguro sa inyohang edad usay makahunahuna mo wa man siguro naghigugma nako, no, pinasagdan man siguro ko, no, usahay ako pod nagdako day ko nga wa ko kaila sa kong ginikanan, wa ko kita sa kong mamag papa. So nagdako ko nga maulawon sa una, insecure, no, walay kumpiyansa, nagpuyo pud ko sa kalagot, no, na ako'y mga sigikog pangitag away kaniadto. Nausab lang gyud ang tanan sa dihang nailhan ako nga naa day ko'y amahan sa langit or naa day tay amahan sa langit nga ang Ginoo, no. Pero di man tanan inana ang pamilya, na may pamilya siguro ninyo, okay po inyong mama, inyong papa, pero dili biya tanan inana pod, no. Naiuban nga problemado, gibiyaan, no, gisalikway. So tawaga lang si Jesus, no, labaw sa tanan ipapuyo si Jesus sa inyong kasing-kasing. Ng Bible, you have to receive Jesus Christ. So dito na tanan gidemonstrar ni Jesus, no. Iyon pa ang Bible, actually si Jesus igsoon nagkahubo-hubo dito sa cross. He was stripped, no, gihubuan si Jesus. Ngano man na is because siya ang antos, siya yung nagpakaulaw kay aron kung ikaw ulaw na kay ka sa imong binuhatan, ayaw ka ulaw duol sa presensya sa Ginoo, no. Bisag unsa ka kasalanan ang imong nabuhat, ayaw bag-uhay imong kagalingon diha na kamo duol sa Ginoo, duol sa Ginoo nga bisag hugaw ang imong tan-aw sa imong kinabuhi. Susama sa kuang kinabuhi kaniadto, no, klase-klase nga mga karelasyon, mali nga desisyon, pero igsoon sa gugma ug sa kaluoy sa Ginoo, sa dihang ako siyang nadawatan, nabati nako ang gugma ug kapasayloan nga naa kang Jesus Christ.